Konseho sa Mandaue gustong ma-regulate kining pagpamaligya og mga tambal sa mga tindahan aron masigurong di musud ang mga peking medisina. Ang report ni Nico Sereno. Sa regular nga sesyon sa Konseho sa Mandaue, gituki sa first reading ang draft ordinance kalabot sa pagpamaligya og mga tambal. Matod ni Konsehal Nerissa Sun Ruiz, usa ka doktor ug chairman sa Committee on Health, gawas sa mga pharmacies, may mga sari-sari store nga naninda karon og mga over-the-counter medicines. Gitugot ra hinuon kini apan pahimangno sab niya bantayan kuno kung ugaling masudlan og binuang. Stores na mo ginagmay, especially kana mga over-the-counter drugs nga pwede raman. Pero naman uban labi na kani mga fake drugs mo na bantayanan nga dili makasud sa mga kini mga sari-sari stores. Gisugyot ang pag-inspeksyon sa mga otoridad ingon man pag-report sa mga namaligya niini. Laing buot niya nga tutukan ang dispensing sa mga butika sa mga antibiotics nga magkinahanglan gyud og prescription una mahatag sa pumapalit. Ay sa una, sa kinsa lang mo palit og antibiotic antud nga ma-resistant ang usa ka tawo, dil musukol na ang kagaw. Mo na nga lisod na kaing tambalan hinuon mangita nag mga mahalon kaayo. So regulation na siya. Pasabot ni Ruiz, may national law na hinuon kalabot ni ini apan ang buot lang nilang patutukan ang implementasyon sa Mandaue. Napalabang sa first reading ang ordinansa apan moagi pa sa sunod nga mga proseso una hingpit nga mapasar. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.